sa aking batikuson. Oh, Patsy Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. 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 Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Patsy Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. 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 Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Patsy Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. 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 Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Patsy Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. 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 Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Patsy Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. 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 Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Patsy Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay,
Kahit kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahit kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahit kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabatikot sa aking batikoson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. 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 I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabatikot sa aking batikoson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunhok Jr. Jr. Bernie Bitok. Thank you, fans. Thank you. Mayroong buntag! Good na! Ay, bango na, Biyernes karon. Murag core commander sa ROTC ba? Mayroong buntag! Pulutong manha. Good na! Nobyembre 6 karon, Biyernes ako panggingon alas 6:52 na og siyempre ano na po ninyong mga gahi. Inyong kagahi Hilas King Bernie Bitok. Ug Art Bonhoc Jr. Thank you, fans. Mao kini ay ika-20 nato kaadlaw sukad kita nga nasa So wala ere. pa ta nagbulan. Wala pa ta magtulo simana pa tas tulo ka simana. Og congratulations sa ato kita nga mga staff kita diri wala pa lang mi nagbulan ni abot nami og 10,000 followers. Thank you mga nagahi sa inyong salig. Wala pa galing ko naghubo de ha. Wala pa ko naghubo. Wala pa garinig. Wala pa. Bay, wala pa garinig i-boast. Wala pa gibo. Boss. Kay upat man na ka oh, boss.
Di na, makatakon si Leito. Kaya Good naman morning, good morning yung Kaya naman daw sa diri sa both. Uy, katong ni Agto si Kuan ba? Si Inday Sara dito sa katong South Luzon. Nagdala yun itong check para sa mga Kuan, LGU. Gikan sa Davao. Wow. Og Gikan sa mga LGU? og mga pagkaon. Pastilan na. Ana. Unya, uy, medyo. Why nakahiring? Why nakahiring? Walay dagay kuan. Why nag-istorya? Why ka nang daghan kay anggol? Oo nga. Why gunitay sa Alcuba? Gahi Why Gahi bugong basig matumpag ang iyahang atup? Mo galing. Ana, no? Layo rin kayo. Bitaw, Good morning mga kagahi. Labi na sa atong mga ginikanan, mga mamagpapa, mga mag-asawa, nga padung na sa trabaho. Good morning ka na itong Asa itong tanan. kuwan ni? Tunuli ko atong kuwan, katong init nga, katong pandisalo, katong kuwan ka, pida. Lagi tama kay dagang kayo'y kuan ron. Lami kayo ito atong pandisal, kaya niingon ba na kagabi nga, atangi, kagabi, Nagposta. nga na ay, kuwan, istoryahan na ito nga certified kabay. Ay. Ha? Ayan. Sama. Ipakita sa camera. Kanang nga, pandisal. Nga na importante kani, dikit kaayo ni sa kasing-kasing sa mga Pilipino. Dili pwede nga walay pandisal. Pagbuntag na ay pandisal. Unya, karong buntaga, atong pagkahisgutan ang pandisal. From pandisal, To pastillas. Abi na di ba na taga-immigration part? sorry. Abi na tong istoryahan karong at tungod kay kuan na pandisal to pastillas sa tong istoryahan. Dili. Kay kanhi mamaligya ay pandisal kagay art. Kulba na kay karon. Nga naman. Founder na karon og tag-iya sa sikat kay karon nga all-in-one na ni siya actually nga application karon Diba? nga. All-in-one. Proud kagay anon gini siya. Kanang parehaan ng mga Grab. Giusan na. Parehaan ng Food Panda. Kita Pareha magbota ka to. na. Sa ito, dili food panda to, magbota ka to. Maki mo may Food Cheetah. Food cheetah. Pinakapaspas. Para paspas. Oh. Food cheetah yung tanan. Ana. Kung wa pa mo ka tising og wa pa mo kasuway og Food Cheetah, panuway mo tanan og Food Pero Cheetah. kabalo ka, before nang gawas na tanan ng mga app, kay kana mga gikan mga nas gawas. Manila. Kani siya, kagay anon gini siya nga app, siya gay nakauna ani. Excited ako. Buntag sa'yo. Biyernes, ipailay na. Founder ni siya sa Street Buy. Siya taga Malay-Balay Bukidnon. Uy, grabe. Oy, Siya may buntag. para May buntag. ma-inspire ta tanan. Again, gikan sa Mamaligay Pandisal karon kulba na. Suway lain ang akong amigo. Amigo dayon. Amigo, ha? Amigo dayon. Basta galing ko. Karon pa rin mo nakita diya sa Oy, kuwan. amigo mi ani kay sa tinod anay lang mga igala. Close mi ani. Nag-abot mi sa una ni Ha? ay. Karon naman ay mo kitakan kay dato ko na. Pero tuunang galuk-duluk to na siyang nigo. Di man ganyan mo pansinon. Close mi ani oy. Way lain nasa linya through Zoom. Napugos isang mata or wa gini siya nakatulog. Excited. Ang CEO sa Street Buy, Mr. Ray Menyosa. Boss, good morning. Certified Guy Kabay. Guy Ray, good morning kanimo. Good morning. Good morning, Boss Bern. Good morning, Boss Art. Good morning sa inyo dia. Good morning sa Naminaw, sa Gahi ni Bay. Yan. Tepa. Kung kamo, dugay na mong kaira. Ako yung mong tanan ni. Ay, ikaw bang utana? Gahi Ray, tinuod nga gabaligya na kagpandisal kaya tuon nga karon ikaw na tag-iya aning online app nga Street Buy. Tinuod na. Istorya daw may anabi. Actually, nakurat ko kay... Tinood kayo. No? Wala ko na briefing na ma-appeal na ng pagbili ng pandisal. But yes, sa una, sa bata pa may kung gapamilya kong pandisal diri sa among lugar. So, nakabuntag, magsuroy ko at katong bikiri sa una, magto mi dito, ay ko mamaligya akong pandisal. Grabe, no? So dili ka man tag-iya sa Kaya naman ba ko na Bern na nihilak ko sa una kaya akong mama panipalit sa akong pandisal. Kinakapalitan ako na sila. So kibali dili ka mo ang tag-iya sa bikiri. Kibali ni angkat ra gyud ka didto tapos ibaligya, tama no? Angkat ba? Angkat. So meaning to say nga ang kaning Mga imong naabtan ron dako og kaning natabang sa experience ang pagpamaligag pandisal ngano kay kalsada magyapon na. Kalsada sa Igaliga. Street. Ikan sa pandisal, panilong sa Banana Q. Pakaron na nasa Street Buy. Giap na. Gahi Ray.
Kamo mga kaedad yung Bernie, murag kabalo mo ng mga street buy, mga nana. Kani nga mo ang mga edad ba? Unsa man na siyang street buy? Kanang lahi po Sige. ng gahi ni buy. O lahi po ng street buy. O gahi ni buy, lahi po ng street buy. Parehas sila na i-buy. So, ang street buy, street buy mo nang pinakauna na super app, no? Pagsugod na mo atong pag-initiate na mo sa idea atong 2015, nakita na mo na mo siyang pinakauna na super app din. Nakita na mo na po ng mga tao mo gamit na mo prefer na og isa ka app gamiton tanan, like ikan sa food delivery, para mo sa grocery, padulong sa even hotel na booking. So lahi na mga klase-klase na booking online. Mao ba? Una ang among division sa company, but Oh. mo na mo street buy kay para makatabang sa mga small businesses. Mao gina among mission ng street buy. Mo na kan provide na mo og technology ang mga businesses kay kabalo mi mahal kayo. And ako na among ko pila ka years na nagbuhat experience sa IT. So mo na ako share ako ang experience. So naitabuhan ni Art ni eskwela. So katong kamulotag katong college ba ta, brother? Unsa naman to? Unsa may struggle ato nga mga panahon? Wala. Kung ba ito ba din? Adik-adik mo ito sa Counter-Strike ba din? Pero dito sa UST yun, nagsugo na nga ako ang career sa pag-entrepreneur ba? So ang street buy, Pag-graduate ako sa USTP, nagsugod yung ko ako ang kaguling negosyo. so ang street buy kanang murag gyapon siya kanang mga Food Panda, Grab, manginana na siya gay Ray. Actually, kung makita ni mo, more than pag itong tami. More than. Diba? Kaya amo yung super app man yun siya. So, makikita ni mo si Food Panda, food lagi na siya, food delivery na siya. But, nakita po na mo na, so, ang demand man yun karon delivery man yun. Ma-highlight sa mga tao, makumpara nila sa Grab Food, makumpara nila sa Food Panda, kay kuan man, kanang more on delivery man yun ang demand karon. Pero, kung ang transaction ni street buy karon naagid sa grocery, nasa parcel, nasa food delivery. So, wala pa yung COVID, napunta yung hotel booking. Ang ano lang, kung makita niyo si Food Panda, si Grab Food, napadulong na sila sa super app. So, nakauna pa sa si kaning Mindanao na company natin. Wow. Karon daghan na pud kaayo mo og mga unsa tawag mga customer, client. Clients. Followers, ano? Duwa man na, duwa. Naay ka ng katong dito ni kwan sa ilaha nga nagigamit ng street buy, talay po tong customer nga ni gamit po sa street buy. Ubay-ubay na pud mo ana gahi Ray. Naganda. Ubay-ubay na yun. Nakatay na around 1,500 ka merchants na partner kang street buy. Dahil partner na itong mga big brands like si SM, si Abrisa, si Kipaisano, ang muang si Gororama, so daghan na tao partner anak karon ang mga dagko, Ibin Chowking, Jollibee, so kana siya. Bay, kana yun ani bay. Walay overnight success, no? Correct. Walay shortcut. Walay shortcut. Unsa na mo kadugay ug unsa pod ang kalisod nga inyong na tagamtaman una mo nahimong street buy? Dili sa yun, ako nagsugod yung ko na wala gyud ba? Wala gyud din. Na ako sa una mo gyud ako ni daghan plano sa akong kinabuhi. Gusto ko magtukod dito company na ako kagulingon na. Wala ko'y investor, wala ko'y network. So motong eskwela ko buwan MBA. Dito na kuha na ko akong mga partner pod karon sa founder sa Street Buy. So mga classmate na ko na sa MBA sa CBR. So kami dito may kabuka na nagsugod sa Street Buy. Dayon from there dili pod sa no, like kung yung taog startup technology company sa diri sa Mindanao, ang nailan pagyud karon is si Street Buy pagyud ang nailan. I see. So kung mayong ka Mindanaoan, mayong ka istorya kang Mindanaoan, ang startup mo kinahanglan nag-investor, kinahanglan nag-supporter. Wala gyud kaayo supporter diri sa Pilipinas. Wala gyud kaayo mo na grabe kalisod. Mo na kami mga founders, kami paningkamot namo naka-istorya ni more than 100, maabot na kay 200 siguro na investor, potential investor ang istoryahan para lang anak gyud na no. Pero wala gyud ka ni surrender. Niabot ba ka to Ray sa punto nga imong giingon halos 200 na, ikaw 150 ningon na ka nga sayop magyud ni siguro ni mangundang ta mag-empleyado na lang ta nganong unsay nakauna nimo nga dili padayonon gyud ako ni di gyud kumundang ani hantud sa ika 2,500. Actually, dili gyud mawala no, kadaghan na nabot sa akong kinabuhi na gina-question ako ano man gyud ni
sakto ba gini na pamaagi akong gisugdan. Pero ang actions always na maging-vision na may mga tao na nituo sa kuwaan ni naaman mi na team na Yun. nagtuo ginahin na vision. So nakita po na mo ang user na nigamit gud sa mua dito man gid nakita uy nigamit gid ay naa gid ay customer ani na produkto. So mo nang naghatag kusog sa mua ng padayon bisay sa Correct, sa lisod. correct. So yun no digid basta-basta. Sa tira na ilang art, dili man gyud magproblema art. Ibutan to natay skills. Oh. Ang problema kay wa man tagi panganak sa datong Sa Datong- Aspo. Aspo. Anak sa Nakais- anak sa pobreng Oh. opportunity. Ibutang nimo nakay skills. Oh. Maayo ka. Nakay kung yun ka business minded, grabe na. Nang Oh. mangbuto na imong utang business. Ang problema man nato kay man ang atong apelyido dili man mga Ayala. Ayala. Oh. So mo na ilang struggle. Dili Esparcia. Dili mga Minyosa. Dili. Oh. So Pero- sao nimo nga makakuha kag mga investor tama ang gingon. Para 200. para maksabtan sa uban labi itong mga startup. Oh, gasugod. Unsay imuhang hamahatag nga inspirasyon alang kanila? Correct. O gina ang always na akong gina-advise sila na grit no. Pamilya mo sa ang Grit. grit na word ba. Oo. GRIT. Perseverance and passion yun na sa perseverance Yes. and passion no matter what. So kaya lang yun padayon lang yun sa inyong gusto na maabot ninyo. Visualize ninyo ang inyong dapat ma-achieve na ninyo. Ang buhata every day make a move, make an improvement, learn from it. Learn from your mistakes. Okay. Kana lang yun kana. Kanang gahi ray. Siyempre lisod ang pamilya kaniadto. Oo, kana. Kumusta na ang pamilya nato ron? Tungod ana nga negosyo. Para Para sila. makakuha na makahatas ng idea nga something to look forward to. Correct. Akong pamilya actually very ka-inspired ko every sa akong pamilya no sa ako ang sa akong parents, sa ako ang sister sa akong sisters, labi na sa akong asawa, sa akong anak no. Mo gina akong inspiration. Una sila naghatag og kusog sa kuha kay grabe ka supporter ang ako ang pamilya. Mao ra gina akong istorya. Grabe ka supporter no matter na mga panahon na bisag wala gid mi kasweldo sa chulti dili man mi kasweldo mga founders kami mga founders so kana siguro sila kayo sa pamilya na mapiktuhan niya po sila financially. But, grabe gid ang support ko ka. Mo gid na. Ana, no? Unsa na ba yung mga naipundar? Oh, Kanang may ana, unsa na ba yung mga naipundar tungod ani nga negosyo? personally, no? Personally. Personally, sa tinuod lang, si Street Guy, kuan pa man gid siya kanang kamulong pa man gyapon sa wala pa man giniabot na sa level na dako daghan na mi og kwarta wala man ginakanan. No? Labi na karon sa COVID, grabe gid pud ang struggle, nag-appeal po mi sa struggle ana. Ang ako personally lang gyud na akong achievement na dili gyud makumpara rugal kung wala ko nagpadayon ani. Ang akong mga kaila, network, kaila gyud like I met people na mga great people na diyan mo makatuon ka sila ha, mag-experience mo na ingana kay sila, na ingana ilang vision. I met that people, daghan kayo kung wala siguro ko ng padayon ani. Naragyan po ko diri sa Balay na nagpundor gyapon ko diri. Akong katubang computer lang, kaistorya na computer lang, di ba? Karon mga tag-iyan na sa mga dagko ng mga tindahan akong kaistorya, mga founders sa mga lain-lain na company. So even gali na ako ginatukod karon na bago po na company no na karang phone, makita na po na ninyo ako na istorya sa inyong phone. Sige. It is something unique po to siya. Ihonghong lang sa mo, ha? Yung mga sama. Ayun, learning po. Ako pong learning na ihatag ni Street by sa kuha. Gahi ray, imbitahan sila sa street by. Ang ato ang mga kagahi. Sige, salamat kayo sa gahi ni Bay o sa home radio no sa pag-invite kang Street By. Kung invite na ako tanan mga Mindanaoan na suportahan ninyo ang local startup na si Street By. Kay si Street By local ini siya no. Ako yun ni taga Mindanaoan nagbuhat ay even taga Cagayan ni nagsugod. So dili ni siya pareha sa uban company diha na naibalaan ninyo na dili na sa taga Pilipinas. So ako ni Mindanaoan ni. Then pasalamat po ko sa mga users no sa pagsuporta gyud pag-continuous pag-support sa Street By ug sa amo pong mga riders na maulan, mainit, magutman, to gyud na sa kay mo deliver. Salamat kay sa mga riders, sa akong team sa Street By, sa grocers, sa founders, sa tanan ng suporta ang mga stockholders na nag-invest gyud ug nag-income gyud na mo sincere gyud sa Street By. And salamat gyud kayo. Lastly lang kanang Sir Art, atangan ninyo ang namin gina-launch karon na Street By version 3.
Kani mo pinakataon namin Sa nag-prepare to. Street by- Street by version 3? Street by version 3. Oh. Imagine na ninyo, karong November 15 Oh. onwards namin i-launch na Street by version 3. Much better and faster na app. So katong mga customer na nagproblema sa una paggamit, kay karon mas kumpara nila pud Panday, kumpara nila Grab pud. So this is Street by na ingani man, di ba? Na magingana gyud na mga kuan kay Mga challenges, no? Challenges, Pero mga taga-Mindanao, at tanginin yung Street by version 3, much faster, much better, pag daghan promotion, real time ng monitoring sa rider, wala na platform fee, so daghan na yun siyang advantage. So, atangin na ninyo. Ay, pwede na mabutang diha ang Biramax. Pwede na, ang Biramax, pwede na ibutang diya sa street by. Okay na? Saan mabutang sa Street by? Yeah. Very good. Dagan salamat kayo, Brad. Ray Menyosa. Certified Gahi Gahi Kabay. Ray Menyosa of Street By. Alright. O sa tanan mga trabahante niya nga mga under ni Ray. Good morning po kaning tanan diha. Alas 7:09 na. Ayan yan na ang inyong pare sa inyong init na mga sikwati diha og kape. Ano yan na ang atong mga gahi na balito. Yan ang mga gahi nga balita. Napalgam pa tayong usa ka maestro sa Kulambugan, Lanao del Norte, human kini nawala sud sa upat ka adlaw. Napalgam pa tayong lawas sa usa ka Arthur Torres Jr. sa Sagbutong Bahin sa Barangay Pantar sa mong lungsod. Nasikop ng mga sospek sa krimen, gituhang tulis ang hinungdan sa kamatayon sa biktima. Gahi nga balita. Sikop pinagi sa bypass operation sa kapulisan sa Cagayan de Oro ang duha ka lalaki tungod sa shabu. Nakuha sa mga sospek ang duha ka puto sa shabu ug sa kalibo nga buy-bust money. Usa sa mga sospek si City Engineers Office employee sa CDO. Balik prisuhan ang usa ka babae tungod sa pagpamaligyag shabu sa barangay Bugos, Cagayan de Oro. Ang suspect na preso gyapon tungod sa samang kaso. Dulaan sa 2 ka milyon ka pesos nga baldo sa shabu ang nakuha gikan sa suspetsado. Gahi nga balita. Tungod sa kasong murder o attempted rape, arestado ang Salantapan Bukidnon ang usa ka suspect nga wanted na ila ang suspect si Bernardo Lukbo nga taga barangay Songko sa Lantapan. Way girekomendang piyansa batok sa suspect. Gahi nga balita. Sa 67 anyos nga lolo, dakpan to sa kasong pagpanglugo sa barangay Balaoro, Kadilingan, Bukidnon. Nadakop kini pinagi sa warrant of arrest. Why girekomendang piyansa batok sa Tampalasan. Gahi nga balita. Preso ang kani Mayor Santa Fe Leyte nga si Melchor Quimando Sr. tungod sa kasong graft. Human kini nagpagawas og desisyon sa Sandigan Bayan batok sa mayor. Nagugat ang reklamo di ang garinta sa usa ka office space sa hotel sa iyang igsuon ang mayor sa Tacloban City nga wa miagi sa tukmang proseso. Gahi nga balita. Gilantaw sa IATF nga sa Mayo sunod tuig posibleng dunay bakuna para sa COVID-19 ang Pilipinas. Gibutyag ni Secretary Carlito Galvez Jr. nag-advance na ang kagamanan sa pagpalit sa mga bakuna nga gilaumang maaprobahan kini kung way makitang bikil sa procurement niini. Kasamtangan, ang Pilipinas doon ay kapin 389,000 ka COVID cases, 7,400 na nakabisan sa kinabuhi, apan kapin 349,500 na ulian. Sa Rion Jess, kapin 5,300 ka kaso, 145 na matay, o kapin 3,100 na ka-recover. Samtang sa Cagayan de Oro, 1,790 kapin na nataptan, 74 ang namatay. Natala sa pinakataas kadaga na ka-recover sa sakit nga 68 ka pasyente. Sudlang sa usa ka adlaw. Kinatibukan, 1,142 na naulian sa Cagayan. Gahi nga balita. Good news para sa national athletes o coaches. Makadawat nagbalik og full allowance sa mga atleta sa simana. Suma ni Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino. Hunyo ning tuig giputol ang allowance sa mga atleta tungod sa pandemya. Kuhaon ng pondo gikan sa Bayanihan 2. Madawat sa mga atleta coaches ang tag 5,000 pesos na one-time pandemic assistance. Gahi nga balita. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, wapag yun ni mahilom ang isyo sa red tagging. Kanang pula nga banana kung si Coco Martin. Red tagging. Sa dunggan sa mga militante, grabe kini katagning
Katingalahan lang, kay nga no sa mga isyo sila, gaaring king-king. Nga dugay naman kayo unta sila na ilhan, bisan pa sa mga iro o giring. Ngano ka ang isyo diyang nanaghan ng mga NPA nga misurrender balik sa gobyerno. Di na daw sila kaagwanta sa ilang diskubrihan sa mga militanting grupo. Naggrabe ang pagibisok apan nagkadugay ni gawas ang tinuod nga motibo. Usa sa gikapungtan sa mga kanhil rebelde kay ang mga leader sa militante ilabi na sa mga sakop sa party list sa Kongreso ang nagpasulabi sa ilang posisyon nga sa hilom burgis naman daw kaayo. Samtang ilang gipakigbisugan nga mga masang Pilipino gaantos gyapon sa grabing dilubyo apan sila og ilang mga anak ang haruhay sa ilang panimuyo. Ingon sila nga ang mga pulahan grabe ang kinabuhing haruhay. Ang ilang mga anak sa gawas sa nasod pag-ipa-eskwela sama sa US nga ilang man untalaw kini ginatamay. Kay kung tinulanay daw sila sa ilang kausa nganong wala nila unang rekruta ang ilang mga anak nga karon sa gawas pag-ipa-eskwela. Ug ang ilarang madaog-daog mga yanong anak labi na sa pobreng mag-uuma. Gusto mo maundang ang isyu sa rentaging o kamo hunungon nga inyong mga pulahan? Simple ra na. Kini inyong tubagon sa harap-harapan. Kinahanglan nga inyo kining hatagan og ligdong kalit katinawan. Nga sa tinud-anay pula mangyud ang inyong pakigbisugan. Kay kung kamo para sa yanong Pilipino mahaw sa kawan-on, nganong hangtod karon kapin 50 anyos sa kamo nakigbisog nga wa man hinuoy klarong direksyon. Nasa nagkadugay kamo na ilan na hinuon sa pagpangawkaw og ekstorsyon. Og samtang nagkadugay, tanawa, ang militar naman noon nahimong higala sa katawhang Pilipinon. Ug nawad-an na ang masa sa pagsalig sa mga militante, maong di na mo nila pagasundon, gawas lang daw kung inyos lang pugson o paghadlokon. Tama na, sobra na, undango na ang gira nga way painan. Kaya ang punay maalaot ni ini, maurag yun ang makaluluoy katawhan nga inyo na madaog-daog o dahil ma-brainwash diya sa kabukiran, ilabi na ang mga inosenteng huyang na kabatanunan. Hinay-hinay ako, B. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, paring Bernie. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabatikot sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Nagbabalik po inyong mga kagahi, kini ang inyong kagahi, Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Og Art Bonhoc Jr. Kada adlaw, like every day, sa balita ang mga nadakpan tungod sa illegal nga droga. Pirmi na lang. Pirmi na lang yun. Pero at least nadakpan. Nagamagoy nag-ingon na ang mga gagmay ramanggoy madakpan. Pero katong mga pusher, naramang gyapon dia. May raman na sila sa mga ginagmay. Ay, Taro na. ato ning tuki-tukihon nga isyo, ilabi na sa Shabu uban sa
abtik nato nga Director General sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PIDEA. Nasa linya sa telepono si Director General Wilkins Villanueva mismo. Director, good morning. Maayong buntag Sir Art o maayong buntag sa tanong nga kapaminaw sa ato ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Sir Wilkins, I miss you. Oh, Miss you, Sir Art. kanang Bern, kabalo ka, una tawag pa rin, Bern. Ah. Si DJ Wilkins, mauni nagpugos na mo to. Sila duha ni Senator Bato na ron. Kung ng mga bata pa kaya na. Unsa na unsay bata pa na tiguan na di karon? Dili, bata yapon. Pero shorts kaya na, murag kuan. Mauni ka tudlo ng pusil. Ha? Oh, kay shooter man kayo ni. Ha? Ulba na. Oh, ana. Sir, good morning. Good morning niyo sir. Welcome sa Gahi ni Bay. Giihap ni Ben ni Bernie. Oo. Nga, unom ka na kabulan ron. Lagi. Mga sa unom kabulan na nahimo kang Director General sir sa PIDEA sir. Kumusta man sir? Ang kanaban dirito sa PIDEA makatulog pa ba gyapon nag straight og 8 hours sa tinud anay lang? Di na Di na nakatulog? Oo. Maglisod na lagi kang tulog Sir Art kay sus usa ba ni mga adik daghan man pud kaayo gyapon. Bitaw DJ Wilkins, ano daghan pa mangyapon ni sila no? Pero at least gakadakpan. Oh, gakadakpan. Adlaw gakadakpan, illegal nga droga, yun ana. So meaning to say, grabe ka intensive ang inyong pagukod gyud ini mga tampalasan. Lagi sa tibok Pilipinas sa tanang region, grabe na gyud ang ato ang operation, particularly kanang implementation nato sa barangay drug clearing program. Unya pag sugod na ko Sir Art, ang nag-ingon ko nga ang unahon gyud nato ang source sa illegal na droga. Mao nga patong October November ba before magbagyo. October 30 nakakuha gyud tag source gyud duha ka incheck ni. Katong inche tong 1.6 billion no? Worth nga siya. Yes, oo. 1.6 billion, 240 kilos ito. Shabu nga kung may katagbi sa tibok Pilipinas, para sa Diapo, dili katulog ani. Isa kabulan ko day way matulog ka, mga adik yun. Kunya ang kanang nagpasabot dili na sila locally manufactured sa gawas na niikan. Dili na. Kani ang bulk gitawag nato nga bulk smuggling. Pero ang peculiarity din Sir Art kay sa una ang smuggling nato sa kuan man sa pier. Karon sa airport na sugod na sila padala sa airport kay nakita nila nga nagana magabantay sa pier karon. So aeroplano na po. So aeroplano na sad sila ambot kung after asa na sad ni padala. Director, bakit mag-submarine na ni? Oh. Director, this week lang no, medyo subon kay dunay nadakpan nga agent mismo, PIDEA agent nga namaligya og marijuana sa Antipolo Rizal. Dagan ba inyong gimbisagan sa karon nga gatrabaho sa PIDEA mismo, Director? Kani siya jail guard ni siya. Jail guard. Onya nakalista pod ni sa AMUA. So nag-joint operation ni sa 4A para madakpan sa kabalaman ka na walay secret kaw sa ato maayo gani kay wala man laban kay kung lang laban na papatay gyud. May dagman laban na sila. Di ba pwede nga ipasukol na lang? Ipasukol. para mahuman yung tanan. Kung sa ato apa nangyari gyud maayo wala ko. Pero ang napatay din na matikdan din mga maldito, mga ahente, napagin na sila. Pero nakaimigin na yun nga ito, ipalabanan yun na ito ng mga yawa. Kanin sa Mindanao, DG, sa Mindanao, naagyapoy daghan? Ang Mindanao is ang droga, daghan, nagyapon kay Tibok Pilipinas man ang na ay mga adik. Ingani ang structure banggon nato. Pag daghan adik, daghan gyud droga ang moabot. So while we work on the confiscation of 240 grams, 240 kilos,
Moabot na pa yung moabot yun ani. Kaya wala pa man marehab katong mga adik na naadiya sa barangay. So kinahanglan ang mga mayor yun, magpatuman yun ang barangay doon clearing. Para ma-rehab yun ang adik para wala na kayo mo palit og droga. Kaya wala na may adik. Maunang doable na ito nga solusyon. Ginahimot, nagsukot ka sa Davao Ana 2003 kanang hasta si mayor nagtukan sa Bukana, di ba na nakakuan ka to. Yes. So maunang ginapatuman nato sa tibok Pilipinas karon. Ang problema, ang ubang mga mayor medyo hinay ba ang implementation. So sudlon yun sila sa droga kaya daghan addict po sila. That is why we really have to implement barangay drug clearing. Kaya pag natagaan na to og intervention ang mga drug user, bisag daghan ang droga mo sulod wala na may mugamit. Sa mo balhin na sa laing na nasod. That's what's happening in Singapore, Sir Hart. Gamay na na-addict nila, so wala din sila masudlan. Kanang So, igo ba ang inyong igo ba ang personahe sa PIDEA, Director General Sir? Tama, no? Ikumpara mo ang isa sa regional office na po. Ang mas daghan pa siguro ang Davao City Police Office. No. Mao na diha. Kulang. Regional office na rin ako. Kulang din. So, you can just imagine kung tama na siya rin yun ka abot. Mao nga mag-coordinate yun sa police. Kay policeman ang naka-deploy yun up to the barangay level. So abo is more on kamera ang maghanay sa polisiya wala motabang ni sa local government kung sa himuon nila unya mag-monitor lang ni. Pero pag daay mga ginagmay manggod, mga street pusher sa pulis man gid na. So as much as possible dili gid mo sunod sa barangay. Pero pag drug den na siya o kanang magsumbong na sila sa naman ko yung page na isumbong mo kay Wilkins. Pakikuan na General Sir. Unsa to imo sa sukmed nimo katong isumbong mo kay Wilkins? Daghan ta og dako nga operation nga nakuha because of that isumbong mo kay Wilkins. Unya bisag sa barangay kung isumbong na nila o kanang gahi sila sa barangay o dili kayo sa pulis kami na go tiraan na. So dili gid na mo malapagan tanan barangay pero mamili gid nga mga gahi kana tiraw na sa PIDEA. Namo sa Facebook, di ba no? Facebook. YouTube. Facebook ug YouTube. Isumbong mo kay Wilkins. Yes, so tanang i-PM diha o i-text o i-call 24/7 na ang ato ang ahente na atay intel officer na magbantay sa ilaha. So i-porsigihon gud mo nga ma-actionan ang tanang sumbong sa ako. Direktor, nasa tayo mga kaso sa nga napoy nagpapapideya kanang mayang anak. Diyon sa nato na pag-counter na to, Direktor. Ingani, kanang medyo sikat-sikat ka karon kay halos tanan gaan naman tayo mga kuan. Kung naay operation, grabe na gyud ang share sa mga PIDEA. Bawat probinsya na ko naay PIDEA nga account. Karon nakakuha ang may mga natakpan sa Cagayan de Oro o direkod sa NCR. Naamay magpa-kuan kanang na ay sa fake account na PIDEA mo PM or mo text dito sa mga kuan sa pamilya na nadakpan. Mo na so unya mang-extort tayo. Mangayog kwarta. Maayon na lang kay ang pamilya sa nadakpan nagsumbong kay Wilkins dito sa webpage. So, na-kuha na mo, na-identify na mo. Karong ginatrabaho na namo. Unya, kalit-kalit lang na may undang o
PM dito sa mga nadakpan na pamilya. So pasabot, pwede So, sila, kung na sila na-encounter na director, pwede sila na musumbong o ilang na sila ebidensya nga, for example, nga ng mga mensahe, ilang screen capture, Oo. ana, pwede na. Oo, una, pag na-appoint hindi ilang na badlungon, ay sumbong po na kay tukhango na sa ng mga yawa na. Kanang General Sir, usa sa problema kaning adik marihab pagkahuman mubalik. Mabalik. Murag 9 out of mao 10, lang. no? Dili ba po, taas na kaayo ang kuan nato. Taas Taas na na. kaayo ang success rate nato. Oo, kay ginatutukan naman sa local government. Sa una, sa mga rehab, sa una nga facility base, wala pa si mayor, si presidente, kana usually 7 out of 10 mag-relapse. Karon kay ginatutukan naman sa local government. Okay. Kunya ginarandom drug testing kada basta within 6 months ginarandom 18 months pa gani ang usahay. Ginarandom drug testing. So in short, medyo na monitor na to. Pero may mobalik yun. So kanang mobalik, mauna nagtirahon sa PDEA ang kapulisan. Okay. Kanang literal na lang yung nagtira siguro, General Sir. Para mangundang nila. Nagtira. Doha man ang buti ko sa butaya. Kung muaway siya, tirahon din siya. Taro yun. Pero kanang dili muaway, ako pa, tirahon na to, dakpo na to, ikulong preso na to. Pwede ba yan ni si Pwede ba yan ni si Bernie ipaapil diya sa PDS Sir? Kay motira po di siya pinalikot. Lain nga kuha, lain nga tira nga kuha. General Sir. General Sir. Ikaw, Sir Rice, pwede yung ka sa PDEA kay grabe yung ang tira, Sir Rice. Sir, ayaw. Kalimtan na nato tong past nato, Sir. Sir. Talang, Sir, isa pa. Ang usa sa problema sa ato mga PDEA dyan, mga ato mga higala di ano nga, huyang ang balaod, Sir, batok droga. Kanang malutsan-lutsan, dagang buslot. Mas maayon ta daw to, Sir, nga pabor ka ba ani ka ng death penalty? Ay, pabor ko. Pabor ko, ana. Pero, sa ako kanang mga script po, Sir, lang gani, kanang mga gramo-gramo, mga point-point, dili na death penalty. Ang death penalty yun na to, kanang 240 kilos, kanang drug na dalakpan, o kanang mga drug lord, narco-politician, mo nang death penalty na to. Sir, asa naman itong mga inchik? Asa naman itong mga inchik? Nasa Abua, naka-detain pa sa Abua, kaya dili pa man mo dawat ang DJNP sa kay COVID man, dili pa mo dawat. So, temporarily, nasa Abua pa ang duha ka inchik na nadakpan. Wala pa po sila naghikog, Sir. Wala pa po. Wala may Wala kwan. Maayo man ang facility sa PDEA, wala may manghihikog. Walay mabitayan sa PC. Taya na lang, taya. Base para matitanos lang. Taya. Dagan magkaon dire o pwesto na mo. Sir Wilkins. Sir Wilkins, mensahe nimo sa publiko nga unsa likayan ang droga og kinahanglan protektahan ang ilang pamilya. Okay, maningkamot yun ka nga maabot tanan nga local government unit na para ato ang mga drug dependent o kanang dili pa mo gamit, ayaw nagtilaw. Kay pag nakasunod na mo ng droga, ay maglisod na mo kuan kanang gawas. So sa mga drug user, wala man mo kaadtuan yun, pag-rehab na lang mo. Kay para basin si Mayor, muhatag pagtrabaho ninyo. So basin si DSWD, mahatag pag-ayuda ninyo. So pasabot ani Direktor, mas pasabot ani, mas may na lang mamay na lang ko kaysa magdroga ko? Ayaw na. Naglisod tubag si General. Kasabaw ng sabi-pagirana sa record. Director General Wilkins Villanueva, daghang kayong salamat sa imong oras, Sir. Daghang kayong salamat, Sir. Salamat kayo, Sir. Mabuhay po kayo. Thank you, sir. Thank you, sir. Nice to hear you. Thank you, sir. Isumbong mo kay Wilkins. Ka na sa Facebook
Pwede Basi, siya pero sigurado mo, anak, kay basi niya tubig ang i-deliver sa inyo, ha? Sa isumbong mo kay Wilkins, basig mineral water ang ikuha na. Ito nga Wilkins, ha? Ito. Wilkins Villanueva, Director General sa PDEA. Daghang salamat, sir. Og mabuhay ang mga otoridad nato nga naa sa PDEA. Oras, alas 7:33 na. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. No one deserves hate. Think before posting something. It could hurt people more than you realize. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Kami mo dayag sa aming dahigon, ug mabatikos sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili akong masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Oras! Nawala akong i-fix. Uy, tawa, uy. Uy, nawala mo na akong kadyalan-dyalan, ha? Lamia, oy. Tara di ay. Thank you. Oy, nalibago ni Apit nagpalitog Biramax. Actually, kung ga-duty mi diri, naman may dala Biramax diri. Anton man mi usahay diri mga alas 9, ana. Kung gusto ninyo lugar. Good morning, Bird Art. Morning sa akong baby Kyang. Ug iyang mama nga si Nyet. Aw ngingit di ay. From Kokong Girls Home Radio kay na akong idol nga si Bernie B. Salamat mga sir. Ang atong text line, oy ipanabi ninyo ha nga si Bernie Bitok na nasa Home Radio. Matag alas 7. Ang among text line diri sa gahi ni Bay 0915-582-5534. Ambot lang ko ni Uyon na itong asawa nga may na lang daw, di na lang daw ko mag-adik-adik, mamay na lang daw ko. Nakulatahan. Oy, Bernes karon. Oh, in fairness na akong celebrity taxi driver karon na. Lito Inglesero is in the house. Oh, drinking coffee, huh? Yep, very cold the boat. So I will drink the hot water with coffee. What? Very cold, huh? Very cold boat. Very cold boat. I was drink the water hot with coffee. To warm up your body. Warm up all the immune system. Labot sa inyo. Can you please greet our online viewers because there's a lot of OFWs. There's a lot of friends coming from USA, Canada. Yes. So I would like to opportunity to say hi, good morning everyone to out of the Philippines. So good morning both of us and both of you. Uy, viral na po din mong video gapon na. Wow, apit ng timbaya na to. Gawas. Wala pa rin kang babayaran na to? Wala pa rin? Kita may bayaran. Alas 7:37 na nga itong gugmang giakayatid sa atin ng Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Makaboost kini sa immune system. Maka-increase kini sa stamina for men and women. Sa tinadanay lang, nag-ingon ta diri nga 3 days ang effect ani. Yun siya nga, unsa lugar? Gahi lugar sa tibok
tulo ka adlaw. Dili. Let me educate you. Pasabot ana may gala ng effective nga 3 days kay, di ba? Aminin na natin na magyo sa uban nga murag pag mulungkoy na. Sos. Dagan pa kay horasyon, dagan pa kay mga seremonya saya na pun mobalik si Manoy. Kani siya ang iyang sensitivity. Can you please say it? Yeah, it's a sensitive. Sensitivity. Sensitivity. Yeah. Pila ka ay sa sensitivity? Sensitive. Basta kay dali ra siya kuan matandog. Kung matandog siya, mana, dali ra kayo mga gala. Dali ra kayo mo barog na yun. Sakto dito kung gi-explain karon natong ganit no. Ingko nga balaka siya kay travel siya almost every day. Basin daw every day pod siya nga magsigig hikot ba. Sige ang sumuro man na stroke. Dili. Gingnan ako akong experience na sir. Nga during a time night time usahay nga matandog lang siya gamay mura siya kuan ba. Dili tong makahiya kapsul. Dili. Ay man tong makahiya kay sangyan, luya na. Luya siya. Pag sangyan ni sir mangisog siya. Uy. Mura siya baksan nga gutom ba. Pag matandog og manok, mulihok lang siya. Dawa ta pag kang imyat ng bayad pala. Pala pag iwa. Nakay bagong endorser. Ano may bagong endorser diri may gala? Anyway, munang giingon may gala nga. Gahi, oy. Siyempre, actually, ay mo kabalaka kay 100% all natural herbal capsule ni. Napoy mo ingon manggod nga, hagkas kumpleto na may magtiguang nako. Bisa pa din mo tiguang na amos mga 30-40, kabaluming nga mo bayang magilyo na. Pero kasagaron siya may tabo. Sa sobra niyong trabaho kayo, pag uli sa balay, kapoy na. Loya, stress pa ka kay ang kota, wa pa maabot. Napay labad sa ulo ni mga office mate. Mo na usahay ang imong panginahanglanon sa imong partner, wala na. Loya na. Samot na itong taxi driver. Agay. Loya perme kay kabalo ba ka panikasi wadwad kayo. Pag uli sa balay tinlikdanay na nagkatulog pag kuiton sa asawa wagi panahon. Pero di pa natigulang di pa natigulang. Bata pa na almost 35, 30 anak. Pero imong lawas mo bigay gyud na sa kaluyahon. Mo na ang purpose sa Biramax. Kay para makadugang kini sa imuha og extra power and strength. Tag 269 lang do ka capsule men and women. Promo price na. Promo price. Promo sa tinod anay lang may gala kaning 269 promo price pa lang ni siya. Ang ganahan ako number duha ra gid ka litra. Unsa man? 69. Yan. Mo galing 269 kamo duha mag 69. Duha ka litra. Kasi litra nga numero man numero na ito na daw ka numero. Totyo. Bawi ang talente. Totyo. Nakoy paborito duha ka. Pero tinod bitaw gi promo price pa lang ni siya may gala sa market kay moabot gyud ang panahon nga dito na gid sa iyang sakto nga presyo mo increase gyud na. Og siyempre para mas lami itulakan ayaw bugnaw brad. Init ay? Pwede mas lami init, kape, pwede, tsaa, pwede. Pwede pod sikwate. Naman tay sabroso tsokolate. Ang Camigen's Finest Chocolate. Kung kamo mahilig og sikwate, may gala, sa tinod anay lang mga kagahi. Ang benepisyo gyud actually sa sikwate kung wa mo nakabalo. It reduces high blood pressure nimo. Labi nagpure ayaw nung palamig dagan sugar, heart attack o stroke ay doon na kini flavonols. Sa pagbasa na? Na makapa-improve sa nitric oxide level sa dugo. Sunggo ko ato na. Maka-improve kini sa blood flow sa og brain function. Maka-improve sa nisa sa mood og mga symptoms sa depression. Busa kung magsikwati man lang mo, kung di mo hilig og kape, di mo hilig og tsaa, mas mayon ka nung panahon na mamainit mo, magsikwati na lang mo. Palit mo aning sabroso chocolate. Camigen's Finest Chocolate. Eto na ang sumbay sa atong gumanggi akser. Thank you. Oy, panawagan ni mo mga taxi driver. Di para kay tungod kay nag 10,000 man sa ta. Tulo ka winners.
Okay, nag 10,000 man ta, tulo ka winners. Kinsa to'y mga amigo da nilito nga taxi driver. Nga makaanhi din ni sa among istasyon karon dayon. Diretso. Natay premyo gikan sa DOST-10. What will they will receive? Mga kadawat mo kalo, facial. Uy, dako biya kay nagkatabang sa taxi driver ang facial. Kabalo ka pilay multana. Pila? Apil pang operator mamultahan og 5,000. Kung walay facial ang driver. Facial ang apil ang mo pasayro. Napay payong. Oo. What is tumbler? Tumbler. Kanang mo ligid-ligid Mo ka ba? tumbling? Ayaw mo na. Ay payong. Okay, i-model. Ha. Tapos sabihin mo, salamat Shopee. Di ba? Bigyan na jacket! Natay jacket? Wala tayong jacket! Bigyan na tumbler! Tumbler, there's a tumbler. Bigyan ng payong! Payong, there's a payong. Bigyan ng kalo! There's a cup. There's cup. Payon, salamat Shopee! Dili sa street by. Dagan salamat DOST-10. No? Kinsay permirong tulong at taxi driver nga Doldres Divisoria. Makadawat sila ani dako na kay kemuan. Lamang dako ni katabang ang kalo. Nagpisil baga og at least udi kay kagwapo, tisoy na kay katan-aon. Gilaglag ni mga kauban ha. Kagahi, Bernie! Bisan pa man na chismis na nga gipanabi ni Rose. Nga ang ako ang muraraglusay. Katawa lang mas partner. Wag pong kumuto. Oy partner, kabulon ako partner. Asa ka gibutang ni Lord partner. Partner, amping dia partner ha. Ayo dia partner. I love you partner. Kagay na in love naman gyud ko ani ni Rose. Busa akong gikumpirma sa. Kung tinuod ba yun na iyan ning gipanabi ang ako O ganiya! Anay tamo! Oy, dito! Nonsa ka? Ikaw, ali diri. Ikaw, kuto ko na yung mga dako ng mga tiyana. Agay! Nonsa ka, Ros? Unsa ka karos, ha? Kalit na mga panumbag eh. Ikaw ba? Sige, Kabalo yung ko nga bitter ka ba? Kabalo yung nga duger yung ka na ipagnanasan ako ba? Imong naong, isag yung nanay kung dagwede kung patol. Sis! Ay na. Ikaw mag-ubo-ubo, iluban ka na, awa na! Pag-ilis dito, balhin to sa ngit-ngit nga lugar. Oy, nasap ng taka no? Katong hinay-hay dito sa likod nga panty mong gisimot-simot. Imuha daw? Nakalimot ka nga dito ako sa akong boardmate nga bayot. Agas! Mo bitong yellow ang color ato. Lito, ikaw ba? Sa tinanay lang. To, jiwa ta kagisugot. Ayaw ko daw ta dito kang Alberto. Sige daw, noon sabi ko eh. Sa tiro ko, ayaw pag-anak, bi. Maluoy ka. Sa tinanay lang. O sige, tinood tong dagay nakagusto na ko din ay uban din nakahalok sa ako. Pero ano pa sobra man nimong istorya nga gitirahan ko sa ato ubang mga office mate. Manong dauton man gyud ko nimo oy. Kabalo ba ka nga sa tanan bitaw si Alberto na nagtinuod na nagmahal na ako. Sus. Ano sabi ka eh? Mao na problema nimo. Manong di magyud ka maka-move on nga wag gyud ko mo sugot nimo. O tinuod gwapo ka, naong nimo mo nag-torko. Torko nga walay R. Anong giadto man gyud ni Alberto nga? Pero kaya ito mga tao nga way, klaro nga naman ko diri nga way siguro. Momo ka. Sa doon nalito, butan man ka. Gananon ko nimo. Pero dawato ni mong kamatuuran, nabaho kag tiil. Ana na mo tambal gun. Tapos, imo di kong, susyan daw to na ko nimo dito. O nabig, na-discourage si Alberto, bi, na mahawat sa akong kinabuhay, bi. Kabalo ba ka nga siya ragin na tinuoran, nagmahal ka na ako. Pero dili tinodoros kay Gameros. Ano agas? Sakto lang. Makalingaw na. Ay da, gilok maginang kigwa. Palihog lang yun, bi. Pasaylo agog ko, lito, kung sa kapila ni mo, pangkuan sa sige ni mo kadto sa kong boarding house nga magbitbit kag lechon manok.
Gikan kag sad sa nabit kag limpo. Tapos niapit ka sa tamang dala ka fruit na. Ikaw ba to? Ang biits nga lito. Wala gilaw sa balay dito na sa girlfriend. Katong yung gitab, katong yung gibiit sa kuan sad sa tapos gyapon nimo sa boarding nga pasaylo ako gugol nga tanan nimong effort wag gina ko nakita. Ada yun na nga DJ day. Dili pa ito ikaw. Ha? Aga. Ang ako ba nga butan man ka pero pasaylo ako kugod kung wag gyud tagagisugod kay ako man kung nakita nga as a father lang gid akong pananon nimo. Jesus Lord, amahan na gid kayo nga gala. Di action may gitry gyud bi anako lito nga kanang mahigugma nimo tanawon ka pero usaw ta man gyud bi nga hantod inigsunay ra man gyud. O sige parli ka magmahayo si Kota oh. Ada na ko anay. Si Kota ko mo na makapalipay ni. Hindi na ko anay. May ni kay mao bagong para manimaw nagbatong. Kumunay kalipay nimo. Palihog lang bi. Kasi ito na lang, wala ba mo tagal, wala mo reply si Alberto na ako. Palihog lang bi. Bawiara ko na yung istorya nga di na tinod lang ipanabi na ako. Bidi ba yun gamay? Sakto-sakto lamang yun. Papo na yung adak ko. Igo lang. Iwigo lang yun. Kalang iwigo lang yun nga mawala ang itom si mo. Maana lang, God. Ayaw lang yung gugod pa dauti dito. Pwede ba? Pwede ba ni mo istorya sa dito, bi? Bawiagon ni mo, bi? Bawiagon ni mo istorya mo sa Yabi? Sige, sige. Brad, wala ko kita ka ba? Naminaw na ko sa mo, Brad. Awa lagi. Ingat ito ko. Naminaw na ko sa mo. Nga na di siya nga klase nga bayan. Na-discourage na ko, Brad. Ito'y klaro nga bahay lagi kay. So, sama, Brad. Ako lang siya biyaan na lang yun, Brad. Sama, tinod man kato kayo mong gisulti ka. Nga gipanabi ko. Sorry kay pre. Say sorry, pre. Nga nakatira ka niya. Wala eh. Sorry, mong gisulti dahil nga. Tilawan ni sa tanan. Ano, bumit mong istorya biya. Sorry kay pre kay. Ako lang siya gidaot kaya napag ko'y plano niya ba pero wamang yun. Lagi gisalan. Asala, dyan. Pero ko kasabo na mong istorya, pre. Ingon biya ka. Pre, nitubiyag ko sa imo, pre. Ngay nga anak, pre nga. Lain siya nga babae, anak. Wala pre. Ang tinod anak pre. Wala. Serious yun na siya nga bahay pre. Ha? Serious yun na siya nga bahay. So pasabot ni mo katutanan baka ka? Ako lang itong pre. Ibat-buhatan ako ng istorya pre. Kaya napag ko'y plano niya ba niya. Tanawa Parang lang. sayang lang akong effort pre. Sa mukha niya. Pre, pahanan sa sinod na pre? Oh. Ay, ako, dol gamay pre, dol gamay pre. Pre, that agay. Pre, paspas ka mo dagan pre? Agay pre. Dagan pre! Ano nakuha mo na sa ako pre? Muga ni akong gingon sa imo, sorry kay pre kay nagid ko pangandoy niya pag pre. So pasabot ni mo pre, wala gid pre. Wala. Subot nga. Seryoso na siya nga So di gid ito tinod nga ipanabi nga gamay ako. Dito tinod. Kadi mo gid tinod pre nga gamay pre. Sakto-sakto nga pre. Well, kung mangi ko pre, Di- manimaw gyud kanso, mabasagin akong pa. Pre sakto-sakto na to pre kay gilili ta magapagpangihi pre. Di masayong nga gamay pre, pero kung mangi ko pre, mabasagin akong kamot. Mo bitong bawa akong anso akong kamot ha si mo ta. Bago ana pre. Tinod bitaw pre? No to pre, sorry kay pre ha. So dili tinod pre? Di tinod pre nga gamay pre. Umano na nato may gala, umano na nato ni. Kay base mo pa doon na po nga ma-personal tani. Oy mga taxi driver, halina, sirit na. Tulo-tulo to yata grong kay dagan tayo celebrate ron. Nag 10,000 na mi for just 3 weeks. Thank you very much mga gala. Alright, upat, pwede. 4 weeks. Oh. Grabe, wa palang tayo yun yung nagsangko no kay dapat mag 1 month anniversary ta November 12 pa ba yan no? Ba, grabe kayo. Alas 7:50. Uno na. Oh. Thank you very much. Imo na Imo na lit. Kami mo dahil sa akin ang dahigon Umabati ko sa aking batikoson Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok Kainibay Kahit sa balita Kahit sa kalingawan Right, grabe. Nindot kayo nga Biyernes. Good morning, Marian Pardo. Pakidala sa mga papeles.
Bro, Miss Abrao, good morning mga kagay. Pakishout ko happy first anniversary sa Bell Natural Beauty Salon sa Primavera Condominium. Labi na kang 60 Mami Charlotte, Mami Merliog, Mami Aniza. Good morning, Ma'am Giza, Ma'am Girly, ang ato station manager, Don Fernel, good morning. Gahin by Carmen Doctosel, good morning. Ayan Yul Cadet, good morning. Melvin and Vina, good morning, Nak. RJ Ranil Espada, good morning. Marilo Johnson, good morning. O, siyempre, ato Joy Martinez, good morning. Kinsa ni Daog, ma'am, diya, ma'am. Murag si Biden, no? Murag na Trump si Trump. Murag na Lini. Nangatog, magod mong kalit. Paul James Smith, Rothy Lee, good morning. Oga, Jennifer Mendoza. Uy, si Juan, Jennifer Mendoza. Good morning kagay from Napolcom office and our guy nga regional director attorney Jerome Azuga. Good morning Director Azuga, sir. Director Jerome, good morning po. Ivy Me, Chimay, Burning Bush. Uy, Chimay from the Queen City of the South. Happy birthday kang Oscar Samson Jr. Uy! Happy birthday. Happy 55th birthday. Tiguan ngayon na si Oscar Samson Jr. Good morning. Onya. Basta Junior. Bye. Bye Junior ko parts. Agana nila parts. Napo mo Junior parts. Ay oka, tagaay lang kong headband. Uy, pasalamat ito sa Darla's Cake Shop, diya sa Ipunan. Kay na sila ipadala nga cake kay siyempre kuan man nag 10,000 man ta on our 20th day, 20th episode, nag 10,000 daghang salamat. Salamat kayo. Thank Sherry you. Ann Lee Anggoy, Street by Good Morning CDO, Marilo Johnson, Sherry Ann Lee Anggoy, Edward Kinisala Sulihon, nga samtang ga-drive daw siya, Daribin Hanlay, Kathy LB, Love Local, Christopher Ross, good morning from Tanzania, East Africa. First timer ko, 2 a.m. padre, mga kagahi. Uy, hello, good morning. May Estrera, good morning kayo. Good morning, Ray Piquero Minyosa. Ayan. Okay, grabe. No? Text mo kay siyempre, Bernis karon amo ning lubos-luboson ning shoutout na to. Ang atong text line again, kuha mo mga cellphone number ko. No mo i-share nga mga pampa-good vibes, subang mga balita, i-share nimo diri sa moa. Hotline na mo sa guy ni by 0915-582-5534. Stephen Likayan, good morning. Onaj Argalion, Tia Villegas po, Maricel Circurilan, good morning. Anton Conejero, Attorney Bin Arumpa, Reinhardt Gilas, good morning kaninyong Raymundo Caran, kaning sa party barn diya sa Korean kanang silingan daw nato. Next week daw, muani daw siya magdala sa Korean. Ay, okay, dagan na sir. Ay, kaya na, mugaraw niya minsan. Korean. Uy, salamat. Paborito na bagay nato na sa sta. Uy, again kung sa Davao na QR code, tana mo ni karon ang diriya sa Cagayan de Oro, natay higala app. Kabalo ba mo nga dunay QR code ang Cagayan de Oro para dili na magsigig fill up sa forms. Kada mo sulod sa mga tindahan o establishmento. Dili fill up, fill out. I-fill out. I-fill out din. Kung fill up, meaning imong gipulihan ang posisyon. So i-fill out. So imong gipagawas. Kanang fill out mo di ang imong sulat sa papel. Fill in, ikaw ang nipuli sa maong posisyon. Di absent ko ana. Actually nag-lesson na sa kamali ana. Pag-fill up ko ano. Dili naamo ko sa Harvard ani. Fill upanan di. Sa Harvard man mi ani nakatulog lang ko ani nga part. Oy again ngani para mas nindot at tumo sa higala.cagayandeoro.gov.ph. Okay? Higala, tapos again. higala.cagayandeoro.gov.ph. Okay. I-verify og ang registered account og mag-change kag password magbuhat ka dito, log in og scan ang QR code. Ingana. And hopefully tana mga tindahan ingana na po dayon para di na ta magsikan-ana sa logbook. Mura man gyapon na makak ra man gyapon ng pangalan ug number No. Ana ra man gyapon. Boboy Oliva, good morning. All right. Morning ninyo dia. So, mga kagahi, 10,000. O say feeling, 10,000 followers. Sarap, grabe. In and 20 counting. days. In counting. 800,000 reach in 20 days. Grabe. Nakakasalamat. Jess Perocho and family Cinderella Bulwa. Basahan ng uban diya para di magmahay. O sa tanan na kong mga silingan sa Westwoods. Good morning yun da. Kay Boss Eric Magat. Boss, good morning kang Jesus Mendoza. Kay Boss Pel Cruz o kang
gimingaw na ko ani ni boss Dadya na siya karon diya sa Pagatpat. O kumusta diya sir ang atong pagkwari diya? Geraldine Alo Agua, Rinero de Lumpines Niese, Ruby Zamayla, good morning niyo diya tanan. Good morning ninyo tanan diya. O Salamat. siyempre sa asawa ni Juan nga si Emily. O kang John Marcos. Ha? Good morning. Juan Marcos. Oy, again, ang among online gahi ni Bay. Okay? Tapos ang atong YouTube channel gahi ni Bay kung for example namoy na miss or pwede sad sa Spotify gahi ni Bay nga Spotify. Salamat Okay? nila ni Anami og ni Estin So siyempre Friday karon. og ni Romel Alaba Master Pop. Oh. Ang atong team? sokmed nato na, ang tibok team Og nato. siyempre atong mga technician rin nga sina Lito. Yes. Keep doing Please, pakipalo sa among mga social media accounts po. Ang akong Instagram, Bernie Bitok 2, akong YouTube channel, Bitok Bitok University, o ang akong fan page, Bitok Bitok University. Dagan salamat. Thank you kayo. Siyempre, wala tayo igong panahon hangtod sa sunod simana. So samang oras, so samang istasyon, timani ang katawhan nga doon ay gahi o ligdo nga baruganan. May maitampong positibong kalambuan sa atong katilingban. Kini, si Art Bonhoc Jr. O again, sa tanan diha paminaw nga hambana nga gahi sa uban, di nagyod mulingi. Bisa pag si iba na alawi na. Kini po ang inyong Hilas King, Bernie Bitok Bitok. O kini ang naginusara nga sabaan nga programang Gahi ni Bay! Tumimo dahil sa aking dahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but then